naghatag ato. May bot ang naghatag ato ah. Agay! Kada yun oh. What? Kada yun. Pinuangan nila ako. What? Karong kala. Sa may naghatag atoy. May bot ang naghatag ato. Walo ra ba ko kay mahawiran na ba yun ako na? Bulo ko ba to? Magabaan ang tao naghatag ato. Ano kwarta? Bili mo ko dahon to. Ano nga nandito ko ani ba? Abi guru ani. Balo ra ba yun ko sa kwarta sa dahon. Dihin ko biro, hindi ko mabinuangan be. Agay! Damn! Hindi ko naghatag siya. Nanahay ko siya ano. Ano ka na yun? Ito eh. Kain ang guro ni. Kumuklog eh. Pero, buha manggatas. Ginagawa mo? Naman. Burag. Tingnan. Ito yung naghatag ani ba? Matagal ang blessing sa naghatag ani. Wow! Ya, oy.